Oh my God! Bukod. Oh my God! Ano sa iyong ganahan i-read on na comments? Sige, sabi na comment. Sige, atong i-shout out. Ako salig man ko sa imong kang Jordan more legal know-how, legal expertise ninyo. Pero para ma-navigate na to og tarong ang libelous world of podcasting or ang risks nga involved sa pag talk shit or pag storya mga bot-bot good. Kay kinahanglan siguro na to legal expert pa. So shout out Marge, miga nga abogada. Yeah, sis sa Latayaw. Og Loy, Hope, and other Lamdag sisters. Shout out sa ko sa atong kuhan good kanang fervent jud kay nga supporter si PMG Show. Uy! PMG Show. Patrick, Kana sa I second that notion. Abogado. Patrick with a K. idol niya na. Yes, ayo idol. Sa pamailain. Unya, shout out sa tani Bayani Miguel Acevedo. Sa Uy, very Sa nice. first comment of the first episode sa Bisaya Napodcast. Very nice. How much? It's free. It's priceless. Priceless. The experience is its price. Aw, unsa may mga kuha mo na. You can't buy happiness, man. Amana mo na diha. Tyrone Nunez says, lingaw mo ani. Sunod podcast, pwede ang topic kay music o painting, ang history nila. Congrats, Binisaya na pod. Pwede Pwede kayo. Sunod episode. Oh. Murag na, nakuha naman na to. Wala pa na to na touch. Matasyo na every now and then. Di man... Kawato na to si Liwi. Liwi, siya maging sweet tone ng art. Di, para listen mo na mo. Niliwi dapat. Artist, masaga. Musician po ka. Oh. So, historian ba ka? Marista na. Manay kang Ingon ra ba sila nga, history ko no, historian, di ko na profession. Pakyo ninyo isa na ni code. Fuck you tayo. Dili siya. Salamat sa comment tayo. Hinaot nga mayo. Ang imong kinabuhi, pareho kanindot sa imong pangalan. Bito, if you're May seeing live long and prosper. Lapistil. Pero tagtawag mo. Di ko kabawag yun. Yeah. Oh my God, Retaso Media, Retaso Cast The OGs. Podcast. Oh, so kanina sila shout out sa Retaso Cast. I-check out nilang podcast aside sa Binisaya na pod pero palihog tagdi sa bintaon mi. I-subscribe. Pero I highly recommend Retaso Podcast. Cast. Niingon ang podcast. Congrats Binisaya na pod. Thank you. Thank you. Thank you kayo and thank you for Boss. existing. Sa inyong inspiration. Sooner or later. Malupigan na tamo. Yun mo ng competition. Good competition. Mga tayo mga prayer. Motivation na lang. Oh, mo Mga tayo mga prayer of God. Yan sa man, intercede pala ni mo? Ayun, i-declare na Direkta na lang. Moving on or sa man eh? Sige, dito na to sa libreng, sa atong segment nga, libreng libro! Oh, yes. Context. Obligado ba yata ito? Kay nisaad ba yata? Nisaad mo. Kamu lang. Kamu. So, sa last episode 3, naunsa! Mo na ang pangalan sa last episode. Ang si God o si Ninyo, nag-express sila sa ilang desire. Ganahan sila mga taglibro. Desire to educate. Oo. Nice. Kay atay siguro magtanaw sa inyong mga Kindle o mga unsa pa na. Ayaw magtanaw yung MIM. Mga TikTok. So, ang basahan na ang comments sa Knowledge is libreng power. libro. Sa naunsa. Kini ang Kani. libreng libro. Nara to yung video na specific. Kini. Sorry. Dito day mo comment para Dili makakuha. mo comment. Piste, abi na kung sa naunsa. Nakabutang diri. Ibutang na ako sa caption. What's with the signal, bro? Ay, wala ka nag-connect sa wifi. Okay na. Data ako. Okay! Comments. Maling libreng libro sa comments. So, ang first comment ani, ako ni... Okay. Ibutang na siguro na ito. Kuhan diri, no? Oh, bito. Pero- Oh, ikaw na na. Ako na ba?
So, first comment ni Januel Ronos. Long live! Papi! Mga sir, i-comment Racco. Ito muapil sa paraffle. Hey ha! Kumusta ka na dyan, Paps? Pops, reply rang Bisaya na podcast ni mo. Basta, bahalag di ka ganang libro. Tagaan kag libro. Oh, salamat kayo sa pag-make of time. Oo. Ug sa pag-make of time sa knowledge. Naka Knowledge sa is Makati, power. di ba? Shout out. Wow, wow, we. Shout out, Juju Marbinay, Mayor. Wow. Siya pa ba? Makati? Ambot. Oh, kubari ko. Dapat si Papi ng mayor diha. Oh, Papi. Kaya gini, grabe OG gani si Papi. Pag nahadlok diya ko ni. Hadlok ko niya pag sulod na ko si UP sa una. Kay grabe niya ka wild, extrovert, ball of energy po niya sa una. Si Papi. Muro siya si Summer Veins. Dili siguro hadlok, but nakoy deep respect para niya. Ambot, nawa na siguro. Di bitaw. Next! Ganahin mo Papi. Sunod, kay ni comment na po si si Fidel Rico Franco. Bisaya Napodcast, ako sir. Hey ha. So, okay, Rico Franco na kay book. Nice. Tanan tagaan? Oh, kinita na ni ko. Tuloy bitaw sila. Ah, sige. Yeah. Kuan. Kuya Wag. Kaya na. Rico Franco, di ka makapili og book. So, kung di ka kawin sa book, naman ka sa Fab Lab, pwede na ka mag-fabricate og imuhang libro niya, bahala kayo. Auto food. Or metal. Ako na i-deliver, door to door. Moments man yun. Eh, bakit? No. Salamat, Rico Franco. Hi, Feeds. Tapos sunod, nga commenter kay si Carissa Bonglosa. Bonglusa. Murag, ang imong pangalan ba, murag spell sa Harry Potter. Carissa Bonglosa. Diba? Guardian of the building. Leviosa. Subscribe. So, ikaw siguro ang, tanong na ko, ikaw ang 40th subscriber. So, dapat Nice. na-late ka pag-comment. Yung comment kay, subscribe. Crime and Punishment ng ako. Lapas na August 13. Yay. So, nalapas ka August 13, niya, mo request pa dyan kag libro. Daw, ang imong crime kay, na-late ka, imong punishment kay, mo na imong libro. Bang. As you like it. As you like it. I-post na para Nindot mo ka ba na kasi Shakespeare mo na. Experience. So, niya is, naku, atraso ni mo. Dapat i-reply ko sa imong katong thing, katong comment about ako katong chat sa job, crypto, writing. Pero, naku, writing slump karon. So, basta may taburan na po. Yeah. So, mao to. Saan mo na pag-send? Ang gig space ko sa taas. Si Fids. Si Katultol Fitz. ni Rico Franco. Katultol na tana. Oo, sa, kuhan man na siya. Mga nang drummer sa Perbs. Si Fidel. May mga tao. Pwede Ay, na na to. artist. Sunod nga gig, ihatag na to ang Si Juan, si Rico, si Leviosa. si Carissa. Gihapon. Siguro ihatag na to kang ipakagi lang namo kang Pia of Retaso Cast fame. Tapos Si ang katong sa katao. katong Si si Papi. Papi. Papi from Makati. LBC, ay, mahal mo LBC. Amo lang i-registered mail. Siguro, oh. Ay, Lalamog. i-comment lang lagay mo full address. o Chatan lang contact ka, number. Paps. I-comment lang sa YouTube. Lagay mo contact details, ang imo social security number. Para madak. Ang imo, Healthy TIN. man na siya nakakuha. Sende na may Gcash para shipping. Ning darken ang kuha. Oo, man. What? Wow. Naka-auto. Nananong Holy Spirit balik ba eh. Oo. Ang ngayon, yun ko no. Kabaw baka nga ang name Joshua and Yeshua. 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 Mo na kan Jesus man. Oh, Jesus. Yahweh. Yay, dili siya Yahweh. Oh, sorry. Yeshua. Yeshua ra. Oh, translating to. O kanang ayaw na siya full spelling may di siya na nimo ang litok gyud. Basta di sa Jewish tradition di na nimo siya. Jehovah. Di sa Jewish food kuno dili na nimo ang i-completong spelling or kuan. Sama gud sa kuan sa mga images. Wa may images ni Prophet Muhammad pud murag inana ang logic ba. Yawa. Ay.
Oh, connected sa iyo. Pero nganong nga grabe nga reverence nga dili dapat sultion ang Or di pa kitang na, ma'am, part na siya sa kuwan. Pero mura nag-vanity. Pareho sa Ark of Covenant, di sa kuno niyo pwede tanaw, nablihan, masunog ka, kaya naman. Kita ka to sa kuwan, Indiana Jones. Alien man agad. Radiation man Ano to, Ark of mamatay Covenant? ka o too much radiation masunog man kagad mo na mamatay ka. Alien na siya ako ano ba? basin. Anyway. So, mana religion. Gisabap na to, katong isgutanan sa religion ganyan, wa pa. Grabe to Sa may bisang summary ato, bugat na kay to, good. Daghan kay kog retain na to. Tinaw. sa akong nasabtan atong istorya about sa religion kay sige kag pangadji ang real prayer is looking into oneself whether nagpray ba ka or bisag di ka nagpray ang looking into yourself and realization prayer na siya in itself. Mao gyud. So ang siguro isa sa ang highest utility sa religion para sa individual kay ang pag-empower sa iyang spirit. Mao gyud. Wow. Spiritual empowerment. Ang prayer, Oh, ang act of praying, ma-transcend man ang language, universal mo yun. Oh. Bisag asa ka, bisag kinsa ka, mag-pray ka, mutuo ka sa imong gisulti, may power ka to act. Mao gyud. O ang pag-ampo, dili ra na siya kanang kuan, dili ra na siya kanang empty words nga. Kabantay ka na uban nga. Siguro Kanang paspas na kusuyo, kayo, muring na ba? oo. Sabto na ninyo yung kanang Akong Yung istorya o Ang nya act on it. pero para sa mga ingana ba nga murag i-rap lang nilang prayer or dili na wala murag na kayo Chanting man sa tao kana. Tas siguro reprieve, feeling of relief ba and human na murag feeling na to good kahuman na tong simba ay nahuman na. Mura wag ka nang bugat kayo. Ayaw ninyo tanawa sa ingon na. Siguro dili na siya healthy kay dili siya mo uplift mo hatag lang siya Mo Relief. further burden ni noon ka kung may nanay mong point of view. dili siya healthy nga one. mura kaning podcast mura man ni siya form of prayer na nag sudden realization ta nagstorya ta about religion gani. Mura in a sense mura rago kung na ka sa simbahan maminaw kag pare magsige siya istorya nya boring para nimo pero magstorya ka sa pare one on one tabla naman nag-same ra sa iyang istorya sa simbahan guro. Naroon Nag-communicate mo ba? Nag-realize mo sa chikahan. Wow. Kano sa ang matimaan ni mo ba ang last time ni istorya kag pare? Kanang kuan confessional. Unsa pud nakay Dugay na kayo to pero pinugsanay ganito. Kanang estudyante pa ka ba, di ba? Kung ganahan ko mo storya pare, no? So, no, dugay na bitaw sa. Pero dapat siguro storya ginaning level, no? Para masulit do ako na himong therapist ng pare. Maog yun. Nagbundakan ako sa mga Problema. mga sala. O, Akong ganahan buhaton sa kinabuhi niya. Katong pare nga katong hate. Kato? Storya hate. Grabe ito, do. Kato yung mong storya. Ang story, ako to Kaya basi padag ikaw ang makapausab niya. bitaw. In a way, mura bitog therapist ang pare, no? Pero masyado siya sa kanang dapat hulig siya mo storya. Nya di biya na dapat honesty biya ang kuan mo na ano tao confession kay, di ba? Naging kinahanglan nga magsanina pa man gyud og robe, kanang holy garb ang Mao bitaw nang ang Pope Pictures. karon kay wa siya practice mga kwintas. Simple ra siya sinuotan kay kailangan sila. Mas musalig siguro ko kung pareha rami magsanina o dili sila elevated sa kanang status ba. bitaw. Di dapat mo sa ato magong paradigm karon na kay pwede man na mausab. Dapat mo sila imposing sila nga figure or kay sila may representative Vessel vessel ba. Yeah. True sa inana nga pag pageantry nila, mura sila ni transfigure nga sila ay nagrepresent nga makita na to ba. Lagi tapos ma-add po na sa ilang moral ascendancy sa imong dimension. Mas nagid sila influence sa psyche sa Paminaw. Bitaw sa Tapos hug sa na sila. lagi ito nalain ko sa katong niingon ko ay sa last episode katong Ni paruga niya ni hawa ka. ni walk out ko 2000 niingon ko 2016 pero 2014 to na ito po or 13 gani nya dito to sa Northern Samar nga ni attend ko misa tapos
ang pare kay na siya tirade, na siya hateful nga comments about sa Pride Parade sa Alangan. sa Spain nga nga country nga nagdala sa Christianity dire. Anong sila pa man ang celebrate Pride niya. Grabe pa jud yung pag-describe ato dai. Describe nga nay mga laki, mga bunguton, dakog lawas nga nagsayaw-sayaw, gatibak, nang tibak. Nasuya siguro siya. Basin nga ni-spill gamay ang true colors ba? Kaya di niya mabuhat. buhat Yung true colors. Pwede naman niya buhaton. nakatabon siya na siya robe na perting igana siguro kaya na siya sa Pinas niya. Opposite sa iyang gusto ba no? Niya iya to i-describe niya. Ambot kung gisapot ba ko kay iya to i-describe tanan o kay suko kayo siya basta walk out ko. Batigig energy. Bati kay energy do niya. Sus kung gana ko masuko mo to gym tanaw ko sa amin. Mata ang ginsin. Source batigig kuwang. Ano? Kuya wa mao na ba inot na walk out ka rag may nana. Kay ang in the end of the day sa unsa man imong gipamati gyud ang importante gud. Ang subject sa yang tirade kay wa man sila nangita og wa man sila nag-go out of their way to hurt others. Di man sila evil. Murag expression naman na silang kaugalingon. Kung na-offend ka, kay binayot sila, o di, ito kay gi-express nila. Kaya nag-express nila. Community, ang freedom nila. Ang kawit na term. Dali ani ko. Okay, murag ko naman good. Muna ang parlance na to. Binayot, bayot. Mo di. Sa'yo na kayo sultiyon ba? You get that. Pero, ano, babe? Sagdi na sila diha good. Binayot. Basta wala lang ng hassle. Diba? Pero important raman sa na nagi Antonimo kay tungod ato naka-realize ka nga di tanan pare kuan Kana open or kuan receptive sa mga bag-o nga. Lagi, grabe dapat ka to. lagi mga inana na experience kay para mo react ka nya mo-show siya si muhang kuan ba true colors ni asimong ko. Eye opener sa di ba kay naman sa within sa kaparian siguro ug sa Catholic institution naman sa mga liberal sa nga mga members nila. Namo katugingon ni ninyo sa last episode kanang liberation theology na may mga inana pod. Para dili ma-downplay ba kay mura man gug ang effect nga ang institution nga the Catholic Church itself kay mura naman hinuog nagsuporta sa status quo sa mga landlord may nanadili although probably nya ang majority siguro nila pero nay uban nila bay nga kanang ni fight man gyud og kuan genuine nga kausaban sama ni Father Rudy per sa to hantod karon missing gyapon Katong tong gikidnap ni Kay nag-express siya support sa common folk. Rudy sige apelyido to niya labi nga ka nalimot ko sa apelyido kay na missing pa siya kaila to ni Sir Raymond. Taga Cebu to. Diyan stisa gikuha Paitra to siya sumay taon. Itong panahon, ang siomay, pa siguro kabot piso. Karon pila na sumay ron? Size ng buok? City. So, iring ron magana niya, yung city. Challenge ang tanan ni ko ano? Ay, manata religion, balik ta, unsa naman ta? Ay, di lang sa mag-touch politics kay... Ay, di. Lisod siya, iguan. Last episode, kagikat na ko. Daghan, oy. Story mga... Daghan, oy. Kay dito di magsilbi ang yana nga Sige. na man gud atong naong natong tingog kita man gud na nga nagsulti ana di naman na Facebook post nga pwede ra nimo Kuan sa kay siya kanang everywhere kay siya nga topic kunya. mahadlo ko sa agents without a state nga na capacity nga pwede ra ta himuog storya pwede na ta mahimong example of kung magingana ta Tiran ta. tanaw ra gud ang gibuhat ni Rizal bay nga naghimo ra siya entities, naging mo siya characters nga mao ang iyang gi-describe. Dakpan niya po. Sa modern era pa na si skillful kayo nga pag kuan nevertheless dakpan niya po. na-trigger ang kuan. Niabot naman sa point nga natandog ng mga tao. Pero una ni mo si Rizal bay kung idani mo siya sa modern time. Puro na to siya young guy nga naghimo og fanfiction nga Podcast mga yapon to ha. Katong time siguro. Naghimo ra siya mga inana. In fact, si Rizal, ningon mo siya nga, di ko mo-appeal nila mo ni Pasyo, di mo kadaog, di talo mo siya. Naghimo ra siya fanfiction nga mga Ni out iya sa Pasko na, are ra ko dire aning suwat na ko. In fact, before siya nadakpan, kayo ang iyang literature. pero talo gid siya. Kay pero before siya, share na ko, before siya nadakpan ba ya,
padung siya sa Cuba to volunteer under sa Spanish Army as a medic. Oh. Ay, tinuod. Ya paguman sakay sa barko, na may warrant niya, uy dakpon ka kay suwat ka ning kuan mo to na napusil sa Luneta. Pero ang dapat ato niya mga largahay to sa padung Cuba, volunteer siya under sa Spanish Army. Pero kuan ba na? Unsa siya ka kuan na? Inana ka sa iyon mo manipulate sa narrative. Siguro para niyang self-preservation. Oo. Kay para makasuwat pa siya. Mausad. So, Lisod bitaw na siya i-balance bitaw. oh. Pero talaw siya. Nahimo na noon siya statistic. Nahimo siya statistic. EGK na doon. Ano judicial to yan. Naman to hearing niya man. Ano? Nato hearing niya. Pero tinuod naghimo ra ta ni para lang mo Outlet naman na to ba? Para natay thing nga buhaton nato religiously. Shout out religion. Ito, shout out religion. All the priests out there. You know who you are. Kung naay matandugan niya, ganahan po sila mag-express sa lang Himo sa podcast niya. podcast mo ginyo. Ayusan ano mo pare bang yung podcast no. Oh yeah. Yung yun sila kalit ay magkakarisa tagad jud. Anya story na ba sila bali ko sa ito problema ato gani. Yung mga pare bali makwintas. Kana bay Maganaw siguro ko na sa magpinapari man to mga brothers man to mag huli mag-polo shirt man to karon kay mag-celebrate ta nga na kompleto tang 5 hunta. Pero nag-missionary pa mo ba? Missionary pa sila, nag-spread the good word pa sila. Sa Laurentias dito. Sa Laurentias. Inom vino, pero why vino? So beer na lang. Oo, nang wine nila. Oh. Why? Why? Why, ninyo? Why, Mimi? Also than yours. Buwang na. At least natay something to look forward to on the next episode. Oo. Kana, kompleto na tayo. Muna kami. Mo rin yung tao niya itong masulob ron. We're simple people. Wala man, kung niabot pa itong Ay, ang polo. mas na-elevate unta ta. Mas To higher na-elevate ta sa plane. higher plane. Bitaw. Bisa polo taron. Hey! Muna. Sakto ra to ang kuan, smoke or kuwang. Sakto naman. Sakto ra. Kato ganing first, pwede na ganito. Copy. Ay, dibahan na mo kape lagi. Pwede na to da sa coffee para ma-document imuhang or dili lang. Pugaw ra kayo. Isa, na po. Ayaw lang kay... Pugaw ra kayo. Juan, murag crude kayo ang akong method sa coffee preparation. Tapos, pasin makakita si Ian Intong ani. Bitaw. Pero mo na ang extraordinaire. You can tell. Shout out Ian. Master Ian. Shout out Ian. Hi friend. Pero akong Cyclist. comment anong sa coffee no kay Coffeeist. kanang naka-realize ko ni last week na maka-define makaingon juga sa klaseng tao sa kape na ilang giinom. Himnon? Kung 3-in-1 ra ka, unsa man ka? Simple man. Pobre ka. Simple man. Ataya sa nang pobre. Ataya. Kuhan ka on the go. Okay. Kaya Mga 3-in-1. So, mura kag snappy kay ka nga tao ba? Kaya ako, muinom ko kape. Nescafe nga black lang. Unya. Asukar. Duha ka asukar. Goods na kiko niya. Ang baho niya simple. But at the same time, nakay-jolt niya. At the same time, karang murag something about it. Murag manly na. Di kayo manly. Ako ni buntag kape ra nga pure gyud. Nya man na way sukar. Way sukar. Larga na yun. Pait kayo. Oh. Siga na mata di ba na? Tapos Oh, pero siga ba siya importante. mata kung ada na sukar o Mas musiga gani Mas no. musiga. Kay nay sugar rush. Pero wa naman ko yung asukalay na. may ubang tao na di mabuhi. Labi na Walay karon nga mga nag-shortage macchiato. kuno sa asukal. Lagi di may mahal. Oh, ni mahal kani shortage ko no. Mao na. Kay ilang gihord mga giatay ni. O trobong onion. base na sagol ang kape o shortening. Mo na shortage ang kape. Bitaw no. Sa? Willing ka mo share sa imuhang coffee process ba or one man's Lagi. coffee? Mao na. Basta Di okay mo musabot ra mo na si Boss Ian. proseso ang akong gamit nga filter kay kaning filter sa guba nga coffee maker. Ang akong paglimpyo na kay gubuan na ako init nga tubig. Tapos ang akong beans kay gikan sa SNR, dili Quality na mo na kaya Di ba wholesale nga kape nga kuan. di Pero one di ka na man's siya coffee Colombia. di man angay mo judge mura ka ga-judge og show sa tao. Noon.
Oh. Mausad, no? Anong agree mo Ano sa mo opinion ni Ian? ayaw i-dictate ang mga tao sa imuhang imuhang man ang personality. Mausad. Tapos, gikan pa dyan sa Colombia, akong kape. Colombian. So, basta na potent kayo na. Potent kayo na. Diba? Ang ngayon kayo itong mga pulo. Anong... Diba? Yung mga coffee o yun. Yan, napigay mga fruits. So your fragrance and Sa mga narcos ba? Bitaw. Abi ko mo, tukar kag muraguan. Scarface nga song ba? So your Tong. Yan, hindot bitaw. Wapa din mo gano'n na din. Saya rin. Only you got the magic technique. Itiwas yun. Tayo. Sige, gumawa mo kape. Wala, salamat mag. Pero ka na, diha lang na. Ito, gandot man. Nice. And while you're at it, I'm gonna enjoy this Godsones. Bitaw. Shout out mag sa nag-offer na mo og Free coffee. free high quality coffee. Ning get out of his way kana mo ng coffee sus. Pag-isian ng polo buang nga. Grind the set go. Money akong Colombian coffee. SNR. Colombian Supremo. Nice. Shout out sa Amot. Naraman tayo na. Diyan ato po mag-Colombia. Pero mas lamig bitaw, no? Maka-anxious ano ba? Ambot nga ano? Kanang kita kanang Nescafe nga product nga nay mga farmer nga nag-ana sa kuan. Gipugos mo na. Ilaha man gid ng farmers bay. Lagi palit. Ani ilaha gyud ng farmers ba na naa sa ilang bag. planta. Kaya akong kuya naka-record man siya para nag-advocate sa local coffee niya. Mo na ni take pride sila ang mga farmer sa coffee kuan kay mo na ilang butang giplastar gid ang naong ba. Pero I doubt nga gitagaan na sila sa saktong benepisyo sa Nestle. I wouldn't know. Kay Bito kay Nestle man kay sa nang ko ano. Nabi ni dark na ko ang Nestle sa. Oo. Bito no. Hindi ka itong kuhaan ilagi hoard ang clean water supply sa mga towns. Kana kay underrated Sa Amerika na. Daghan? Nahitabo. Basta nahitabo. Di, gawas sa Amerika. Kay, Pero mismo ang mga kaugalingon nila nga American citizens, ila pong gibullshit. Sukad sa una pa, katong gi-push ang narrative nga healthy ang ilahang products sa una. Grabe na kayo na Complicit ang government. grabe na kayo na shadow sa uban problema sa kalibutan kay alangan sa man nimo Nestle mura mag siya issue na ang pangalan pa jud grabe ka Nestle happy kayo. Nestle soft or Bird. For kids so na yung una kaya ato ng tubig abangon nila tong tubig. Kuan jud daghan nga mga mothers ang nawagtaman access sa clean water kay ang water gigamit pag himog baby formula. Tapos ang water kay napigi compromise usahay. ang kuan sa ilang mga chocolate ba? Chocolate ang nila. sourcing ana mga kuan ba na impoverished workers ba? Nawala pa katilog chocolate. Wa pa kayo chocolate. Ikatilog sa ilang finished product kay Palita. impoverished kay Ironic ba? kana ba yun sa man panganji na mo. Tanaw nimo nga kang Jesus. May tabo na sila. Maumot na sila. Pangamuyo. Yes. Napag-i-slurp na sound ba? Lami. Pero unsa gina? Bounce ang light kay kung off. Kay white man ang color bay. Ang white grabe gina siya Harsh na pagkayo kung direct sa inyo. Grabe kay shadow. So kana, ma-diffuse area. I-left pag may mags. Siguro. Siguro.
Ningdim ang kuan bay. Ang phone? Ang phone. Buti nga, no? Adlo ko muhikap kay basing mahug. Mo ba yung gisulog sa latago? Party. Kaya ganiha, murag ni kuan bitaw, akong energy ni naog to pag i-describe, pag ingon ako about katong Carissa nga tuwa ko ni-reply sa yung DM, sa iyang message nga about sa job. Ano man? Kay ambot nga na to, sa grabe dyan, down dyan ko pag May, June. Oo, bitaw. So, daily, feel na ko di ko kasuwat ato. Tapos nawala akong confidence sa akong confidence sa akong knowledge ba about crypto. Kay naka-lose jud kog dako-dako mo parta ato nga time. Pero niagi man sa kag-face ato good. Dapat kamo ipa You were being too harsh on yourself. bitaw way. Dapat kamo go through sa process ba of kana. Lagi? Normal ra na bay kay ako nakaagi man sa kuana. Wa ko nag-alsa isa ka tuig nga kita jud sa FX. Do pag pandemic, down jud ko. Naka kuan gyud. Akong source of pride. Bang, Wala. sus balik karon day balik. Wangay. Nawa kay nagpolo man Kiha gud siya jud tay. You have been served. for illegal possession of firearms. Sayo kayo. Nani ba? Colombia? Salamat. Nani drugs? Colombia man. Pati mo na pinaka-widespread ng drug. In fact, mo ito, maka-addict. Ay, no. Bitaw na yung mga kailang. Gitawag pag ina-as cash crop. Colombia, no. Coffee. Nabi ako yung makailan na di mabuhi o coffee we. Tinuod yun na tuod yun ko naras mga movie na lagi mga tao ro Dapat na doon rehab na doon. But before matukhang mo. It's my coffee, man. Not ba? Init kayo. Kung bitaw ng kape, no? Murag ka na maka-addict sa bitaw, no? Oh, nagay ko yung face na. Grabe ang hair loss ato ba? Pagkape na ako. Ako ulit ng kape. Kay tungkol sa siguro night shift niya. Ako kay sa photo niya sa akong trabaho. Ito nga time. Yung mga anak ka. Oh, sus. Hair loss. Di ba? Marag. Hair ripped. Sige. Ang pag-respond lang yun sa lawas at to. Kay kung sa tulog. Yung bisag nindot ang tatong trabaho kay ako siya na-undervalue ba. Tungod kay... Niresign na juga? Oh, lupa pag May last year. Katulog istorya ta? Yung story ito. Maka-reflect, magkuha na sa self. Di ba niya ka nga, di kam dayon resign? Oh, pero nidako man og grabe akong kwarta ito nga time. So, abi na ako. Na-confident ka. Na-overconfident ko. Tapos, nag-crash din ang market. May last year. Nga, nautangan Sus, on the same month. Same month, every May. Sus, nga. Kuan siguro na siya mags ka ng shift ba? Shift. Di siya ingon na kuan. Oo, lagi. Shift ra siya. Mabitaw, ang tanaw na, marag sign post. Kanang mga nga na web event. Bitaw. Mga nga na katayas mo ko na, na-joy ko nga. So, kailangan ba ko masimba ni? Para mangitag advice. Basta hindi ay na ang synchronicity kay mo work na ba nga. Matagay ko nindot nga tambag sa sermon. Basig ang act itself nga mo adto ka dito simba. Bala di kami maminaw sa sermon kay basig makakuha na. Hindi, ang importante para na ako ay kung unsa ko madungog, unsa ko makuha na. Di sa dili naman ang humilip fraction of the entire Holy Mass naman na. Pwede sa simba ka, basin patig mo saka ba yung market. Hindi na siya utility value ba? Bitaw, basing naka-epiphany ba? Maminaw simba na, hala, bitaw sa. Pwede naman di kong dayon ng market. Ay, ako, salig ba na long term? Short term na nga. Nabay gibuhat si Jesus nga market related aside sa katuyag. Yung market. Murag nag-crash nila market. Si Jesus Cristo nag-crash sa market. Ayun sa ano? Inutay. Ang mga merchant yung tawag, kaluoy. Okay. Yung i-break ang system ba? Hindi, iyagi kuhan ka na. Market ba? Usa na term yung scripto kay iyagi pawagtang ang katong mga i-crash. Di rug pull. Nga. Kato si... Di ba, kanang nga story kay usa na, murag iconic kayo na nga event ba? Bago gikan ba sila pista, gikan siya
giparade siya, sabay siya donkey, may palms. Jesus Christ, the market. Your point. Ay, di na ako connect na joke. Naman ay sa mga charts, sa trading, naman ay inverted cross, mga words, mga cross. O the third day, he rose again. A market, he rose again. May third week, third month lang. Wala kayo ba? Di ba? Nasa ka biblical siya ka codex nga paan ba? Dagkan bitaw siya mga inana bitaw. Bisa ka to pagpadaghan niya sa coins, investment na to, doon pan. Isda. Pagkaon. Grabe ano? Ya, parang sakto. Himo lang yung segment para ano eh. Market bitaw. Kasi title ko na. Ayan, ato sa mga naman eh. Oh, niya na. Yan. Assignment. Pero ngiduta na ayusa no? Gabi yan sa ilang supper ato ko ano. Gabi na pitado. Mo bitaw ganahan ko mag-pray to one podcast kalungsod ang podro kalungsod. Okay, nag-record pa gihapon. Oo, sound na. Nag-record pa ni. Yaban nagtuloy. Hindi tayo mo cellphone eh. Ba't ilang kamera? Yo. Salamat sa pagpahuwam sa last episode. Ay pa, nag-record na lang sa kuda, ano? Sunod na lang. Sorry, way. Ito, market related. Kikiyatas buhag. What would Jesus do? Lagi ba yung sa una kay Bawa sa to sa carbon public market. Hello? Dito na sila ni Kuwag inspiration sa pag-privatize. Kaya ko kay si Rama ang Jesus ito. Oh. Siya ang nagguba ito. Nagguba sa market. Market related. Sa market. Pagkabata kay, di ba, usa ka ng mga baratilyo nga panahon sa sinulog or Pasko kay na mag-set up shop, gawas sa simbahan, dagan mamaligya, mga ribulto, mga unsang religious goods, mga kandila, mga anything, mga more tokens ba. Ay, tapos dili pa jud na maulang napayud mga magbaligyag mga duaan, mga para sa mga anak sa mga tigsimba, mga balloon, mga brick game, balloon. Paano ba? Dili ba na tantamount, di ba na comparable sa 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 ano sa tawag gani? Sa pag-profiteer ba? Sa katong nga gibadlong ni Jesus. Kanang ilang behavior nga mag-profiteer sila off of religious festivities kay murag nagpadayon na gihapon na bisan nga sa Bible kay gidili anang magbaligya. Na-event good nga si Jesus kay di ganahan nga nahimo siyang money-making scheme. Ang religion. Bito, no? To think about it ba kayang sinulog kay di ka siya ma-convoluted ng idea sa imo nag-mix up ang duha nga Ginoo, ang spirituality o ang kwarta. Ang gihimo nag-money-making scheme ang in a way, mura gihimo money-making scheme ang sinulog na kailangan na agitay party niya maguna ka. I-celebrate pa ang amount nga makuha. Celebrate pa ang kung pilang mga artista o mga kuan niya maguna ka nga ang idea sa sinulog biya kay mura biya sa mga itong reminder sa kuan sa baby Jesus celebration. Ambot. Guglisa ko comment na. Pero maka-argue sa tama sa man day gamit sa religion if di siya maka-uplift sa people beyond spirituality. What if kinahanglan jud na nila nga makatabang sila sa ilang nagid sila yung kwarta. So basin mo nang utility na. Pero ng kuan discretion. at the expense of kanang the purity of the message siguro ang ilang gibuhat yan. Ang kape kay ang message sa Ginoo nasa gulan og asukal. Ay, dili na pure black. Isa gulan og kwarta. Kabiya. So unsa may tumong day sa religion para ka modato, para pangwartahan na nimo, para ma-inspire ka nga mo acquire more. Ang botay.
Assignment to assignment. Find out next time. Pero bug-at to siya nga ko ana. Ana ko yung mastorya ni mga anak. Itubag sa katong mga pautanan niya ang ang religion sa ima. Sige. Makapod up siya with money making. Nagkuha na siya ba, nag-affirm na siya sa theory ni Marx nga basically kita tao materialistic kita gyud. Sabto na nato nga nagi tay mga material needs nga dapat natong kunon kaon, basic needs ana ina na. Part gyud na siya sa socio-economic activity nga atong buhaton. So pinagya na nga atong sabton nga natay material needs. Gi-admit na to nga natay material needs, materialistic ang tao. So diya dapat atong kuanon i-balance na nato sa on how we make money. Dapat dili sa at to the expense nga i-exploit na to ang laing tao. How we make money dili atong gamiton ang religion as a guise in money making. Pero at the end of the day, mo partake gyapon ta sa economic o socio-economic activity which is Para mudagan ang community. mga magpakabuhi ta kay kita materialistic kita material man ta nga beings. Need man kita mo kaon. Munid kita mo. Basta importante wala lang ng exploitation o ganang gamit-gamiton ang kuan in the guise of inana. As long as ang kanang arrangement sa mga Self-control. Mas kuan ni ma-expound ni ninyo niya. Wala na yun niya eh. Wala na yung episode. So, Uli na ko for it. sige. Muna nakuhaan yun. Nindot ni nga episode 4 kay bisagwatan na kompleto kay 3:4. ay kuan nagkita na mo duha. Nakita namin ni Jun. High five. In the expense na nawag duha. ang duha si Ninyo ug si Lewi. Pero that's life, man. It's a journey. It's not the place. They're in a better place. This is kuan magud ka na. This is kana continuing man ni siya nga project bay. Work in progress ni. Work in progress. Bisag abot tag episode 100. Lagi pun tay ayuhon nun. Maabot yung time na makompleto to niya. Kana mo na ang journey dia. Na may criticism na. Kuan man igod kana thesis, antithesis, yan na ba? Evolution. Atong gi dissect ang kuan. Destruction. Nya asa ba gumanan ni do? Asa mo gumanan ni? Mag-alsa ko. Kami mag-workout mi de. Nya ibutang na tong video. Video lagi ni. Pangpuno. Tanaw sa ako guduha. Palihog daw. Cut na ni? Dili pa. Patanaw lang to sa imong recording kung pila na ka minutes ang imong 1 hour and 47 minutes. Dugay-dugay yun. Salamat kayo gudo. Feel na ko nindot ng quality. Basta mas nindot pa sa mic. Pwede, cut na to ron. Ayun lang. Kay tarungan na to end sa episode. Bitaw. So, ano to? So on a final note, kay ning update silang Ninyo ug si Lewi nga goods ra mi diri. Nangutana sila og naa pa bata diri. Anya for sure naagi ta diri unya si Ninyo og si Lewi naara sila diri sa Lorenza. In spirit. Kamo na pa kay other remarks. Kung gimingaw mo sa duha nga wala diri kay tanawa lang ang episode 3 naunsa og sa sunod nga episode. Og ang sunod nga episode balik lang diri. Hopefully special ang next episode. Di ko mo ingon para di mo overhype pero hopefully mas special ang next episode. I think special sa din episode kay nag-abot ni gibing do. Nakapulo ta do. Nakapulo yun mi. Mas epic The Father, the Son, and the Holy Spirit. Oh! Yusa. Trinity. Ako ang Holy Spirit naman. Ako ang son. Ikaw ang Papa. Lain na yun ako. Ikaw man God. Gusto God? Bay, ito to na end. Nindot ang end. Pero kung inigtanaw na ko sa edit, kung delete siya nindot yung end, kaya mag-himugya punta. Mao ni ang Bisaya Napodcast. Balik lang kung ganahan ka. Sing around. Palihog, balik please. I need validation. Coming from Jesus Christ na to ha. So, kaminaw, gino. Wow. Dili ta pwede nga mag-Sunday sad. Good. Kung ganahan ka, mao na niya ang imong simba. Ginawa mo simba. Kaya buo na yun okay? Ay, sige. Guys, salamat kayo. I-cut na.